mga netizen sa dihang gipagawas sa og research alang result kay niingon man din nga mga Pinoy daw nga nag-identify sila mga kaugalingon as pro-Marcos midaghan sa third quarter karong tuiga. Samtang katong mga nag-identify sa ilang kaugalingon as pro-Duterte iubos. Hala ka no? In the first place, Radyo Man Renz, ang Okta Research, credible kayo na, day. Radyo Mandong, tao gihapon naglusad ana nga survey na gihapon na sila mugag maapektuhan gihapon na ang ilahang mga desisyon diha, no? Og kining mga emosyon ba karon oh wait lang unsay ato ang ibutang di unsay ingon sa administrasyon tan-awon nato. Ako di kay kumutuo ana. No, ikaduha Radyo Mandong, kinsa ba ang nagpadaog kay PBBM? Di ba mga supporters ni Duterte, specifically si Sara Duterte, no, si VP Sara. Kumuingon gid ka diha nga kinsa may nagpabutang kay PBBM karon? Day Renz, murag reliable ni nga survey, day. Tinuod ni nga survey, day. Wa ba day ka masayo, day Renz? Nga karong mga panahon na, ang ato ang administrasyon, gitutukan yun ang bikil sa mga Duterte. Bisag asa nga balita karon, day, puros ang mga simyak, mga baho sa mga Duterte sa mga nangaging administrasyon. Mao karon ang gitutukan sa administrasyon. Mga baho, mga bikil, ang mga sipyat sa administrasyon sa mga Duterte niya. Nagtuo ko, day. Nagtuo ko nga nito ang mga tao, Morning resulta sa Okta Research, niubos ang mga nibilibdas mga Duterte. Sa mga komento sa Dabawen News, Radyo Mandong, nga pangpangdaot lang yun na, di ba? Bad publicity is still publicity. Subutang na to nga, wait lang. Tanawon daw na to itong mga nabuhat ni Duterte sa una compared karon sa kining presenting administrasyon di. Kaysa kini ilahang mga pangpangdaot. Dito gihapon ko sa kining mga nabuhat nga mga proyekto, mga programa sa kanang presidente. Duterte gihapon ko, kini kang gipisara sa iyang kaisog karon. Murag ako din, murag butuog yung ko ani day ba, pero binal ba? Binal.